kamay sa inyong kasundan. Tayo mga kapatid, talagang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ulang itong mamahan, salamat Lord sa panahon ni ihatag ka namin karon. Alagad kami, kaya si mong mga pulong. Tabang kami Lord, munta sa mong panagigong karon, makakamot kami grasya, mga patulunan niya sa simbahan. Mapamit sa namin sa kapamilya. Tabang ni Lord, munta, hindi nga mong pagtupon niya sa dalang kasulatan, masulod sa mong kasing-kasing mong bigan pinag sa buhay. Lord, dagang salamat na panahon na yata na naman nato sa pwede na kita. O kayong kalam, nangta, makasabutin tanan. Ang tanan, ang pangayon sa samakan kita ng Kristo ang Dino, iban sa umahan na tayo ng Santo sa langit. Sa samahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Sunod, wala kong Kwaresma, sunod ng Sabado kay pakukatulan. Kalimut ko. So, kining gift of Holy Spirit. Ang ano ba ito din? Pag-yuli, no? Ano? O paano? Gift? O, gasa sa Espiritu Santo. Kalimutan niya lang. Ay, ate, siguro, kalimutan. Pero nung nakadubog ko, hindi kami sigot, sinayuli ko, wama, hawag, balik na ba, wama. Balikin rag, wama. Kung sa maning gasa sa Espiritu, matod pa sa CCC, Catechism Catholic Church, paragraph 1830, mo kini ang makanunayong disposisyon nga magpahimo sa tawo andang pagsunod sa mga agda sa Espiritu Santo. Ang gasa sa Espiritu Santo mao ang makaabli kanunay sa atong kasing-kasing ug ihok sa grasya mo tawag actual grace. Ug kining mutabang kanato mahimong magbansay sa Dios nung bertod. Tabang nato nga magkinabuhi ta nga maki-Dios nun. So, muna yung gasa sa Espiritu Santo. Ang grasya mao ang gapon naghatag nato kinabuhi sa kalag. Sa ang grasya naghatag og gapon sa atong kinabuhi sa atong kalag. So, muna ang grasya, muna kung naani mo ang grasya, naani mo ang grasya nga makasantos, so buhi ka kanunay o hindi ka makasulod sa ginhalian sa langit. Ang mga gasa sa Espiritu Santo mao ang makapahimo sa kalag na dili maglisod sa pagkinabuhi sa supernatural na kinabuhi ko. Karang mga gasa sa Espiritu Santo kung mauna kuno nga dili maglisod sa pagkinabuhi nga supernatural. Supernatural kini pagkinga Diyos na o taas na murag kanang supernatural kanang may mahimayaong kinabuhi o paki-Diyos nun na kinabuhi murag santos ba supernatural kay puno man sa grasya ang kalag. So it means nga balaan na tao kung na ang gasa sa Espiritu Santo. Kung mahimong ka ng tao, anak, nga kung naa ka sa gasa sa Espiritu Santo, makahimo o milagro. Sama ng mga santos, kung naa ang gasa sa Espiritu Santo, may mga santos na makaayo nga masakiton. Ano man, tungod kay naman niya ang tanang gasa sa Espiritu Santo, kanang Espiritu Santo mo'y mutabang sa usa ka tawo nga Dios nun nga mutabang sa nga pamihanlan. Kung ang tawo nga maki-Dios nun nga mutabang sa isang tawo pinagi sa pagpaayo sa masakiton, kung naa ka ng grasya sa gasa sa Espiritu Santo, makatabang ka. Munang dunay hiling. Una, gusto may kalainan sa Diyos ng bertod gasa sa Espiritu Santo. Gusto may kalainan. Ang kalainan mao ang maghatag kang
bertod muhatag kanato gahom sa paglihok sa supernatural na pag-agi. Unsa ang mismong bertod? Muhatag kanato gahom sa paglihok sa supernatural na pag-agi. Gusto mo yung supernatural? Murag nay pagkaw nay mga milagro buhat. Ang mismong bertod muhatag ko mga milagro buhat na pag-agi. Gahom. Kung hindi nagpasabot ka makahimo kita sa pagkukon ng usang ubos sa landag sa Espiritu Santo kung naa ka sa mga grasya gustong pagpadayan. Kita makahimo pagbuhat pag nasubay sa paglantaw sa atong pagtuo kung naa ka sa berto gustong bertod. Ang gustong bertod muandam sa atong salabutan o kabubuton. Kung saan Diyos kumberton, o andam sa atong salabutan. Dalit na makasabot sa mga Diyos mga puno, o kabubuton, o paghiusa sa Diyos. Apan ang ilang kagulingon, dili sila matag nato kasayon sa paguna-una, pagliyo, subay sa landang sa pagtuo. So, una ang bertod nga Diyos nun. Danan na kini ang ubanan kini sa santos nga gawi. Habit so, unsa may santos nga gawi? Ha? Unsa may makahimo sa santos nga gawi? Ang santos nga gawi maampuon, maluluyon, mangkitabangon, o kanunay mualagad sa simbahan na Diyos nung gawi, santos nung gawi. Muna ang bertod. Kung sama sa gawi, magkabatunan lamang pinagi sa pagsubsob, pagbalik-balik sa buhat. Kung sama ning pagbalik-balik sa pagbuhat, sama ning pag-ampo sa rosaryo, pag-attend o Bible study, kanunay. So, muna yung mga gawi nga Diyos nun. Inabagan sa grasya. So, nag-abang o grasya, actual grace. Ibig kayo ihikaw sa Diyos, gikan kanila ang nangayo ini uban sa matimanon nga kasing-kasing nga nagtinguha sa paghigugma sa pag-alagad. So, kung sa gingon sa Diyos ang katong mga tao nga nahigugma sa pag-alagad, ingon ang Diyos, dili niya doon ihikaw. Dili niya ihikaw sa Diyos, gikan sa nangayo, niining uban sa matinud-anon. So kita, ikapoy, matinud-anon kayo kita, nga ni aridire. Kaya nahan nato ang grasya o bertod, nga pag-Diyos nun. Alang sa pagdawat sa Diyos nun, abang sa grasya, ang bulag nga niining dili makahimong bisan laing gamay nga supernatural buhat. So usa may gingon ni nga ang mga sa espiritu gikinahanglan kaayo. So katong kung wala sa gingon alang sa nagdawat sa Dios nung abang sa grasya, ang bulag nga dili magbulag niini dili ka makahimong bisan labing angay nga supernatural buhat. So pre-natural nga buhat. So, kailangan doon, abagan kini o Diyos no. So, may diabag kini gasa sa Espiritu. So, ang Diyos no bertod, inalan abagan o gasa sa Espiritu. So, unsa man yung pito, una, unsa kini, kung ang usa ka kalaghimpit na, may tugyan na itahanan ngadto sa Espiritu Santo, kini makagasa maoy makahimo gilayon sa kalanga pagnamuna-una. Ang sa paghukom, pagbuhat iya sa circumstansya unsay buhaton sa atong Ginoo mismo sa mahal nga Birmaya kung sila anaanan sa lapit sama sa mga nga ang mananap kung sa pagsunod sa iya o instinct. Uliyo kayo subay sa pagbuot sa pagbubuhat. Ato pa sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 20, sa may mabasa yan na nabigyan.
ilansang na siya sa cross. Usa gini na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanako. So napuyo na ang pagka-Diyos nun. O mao kini ang mga gasa. Unsa may 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo? Morning. Bato pa sa CCC paragraph 1831. Ano po yung Catechism of Catholic Church na libro? Wala pa. Ha? Ano bang palit na, Brad? Nga nasa katedral. O na dunay dokumento sa simbahan na ikadwa sa Biblia. Kanang CCC. Kamot niya na. No. Ang 7 kagasa sa Espiritu Santo mao ang kaalam, pagsabot, pagtambag, kalig-on, kahibalo, makidiyosnon o kahadlok sa Ginoo. Ya sa ilang gibuktan nga gibatunan si Kristo ang anak ni David. Patod pa sa Isaias kapitulo 11 versikulo 2. Isaias 11:2. Ang Espiritu sa Ginoo maanaa kaniya o muhatag kaniya kaalam o kahibalo o katapos sa pagmandok sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabuton sa Ginoo o magbaton siya kahadlok o pagtahod kaniya. So, mao na ang grasa sa Espiritu Santo nga ang Espiritu siguro mohatag kaniya kaalam o kahibalo o katakos sa pagmando sa iyang katawan. Yung sa ni si ang anak ni David nga mao si Jesucristo. Ibawan na niya ang kabubuton sa Ginoo, magbaton siya, pagtahod kaniya. O diha sa Salmo 143:10 sa may ingon ini nga mao kumplito mo himpit sa berto niya to midawat kanila. Sila mahimo magtuo handang sa pagsunod sa Dios no damdam. Salmo 143 sa Joses. Yes. Salmo 143 verse 10. Nagingon, ikaw ang akong Diyos. Tudluki ako pagtuman sa imong kabubuton. Magmando unta kanako ang imong espiritu. O tutulan ako niya sa dalan nga layo sa kadaot. Busa ang kisay butol niya ang balaang Espiritu Santo nga maghatag kaniya magikay sa layo mahilayo sa kadaot. So, o ipasabot nga ana ang Espiritu Santo. Unsa may matud pa sa Roma 8:14 naingon nga ang tanan gimanuan sa Espiritu Santo sa Dios, mga anak sa Dios, sanglit ang anak man kita niya, makapanag-iya kita sa panalangin sa Dios nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. So, kita mga anak sa Espiritu Santo nga gitaganaan kita o sa Dios nga manag-iya kita sa mga panalangin. So, asa ni puyo ang Espiritu Santo? Ha? Asa ni puyo ang Espiritu Santo? Sa iyang katawhan. Kisa man iyang katawhan? Ha? Ang simbahan. Naang nipuyo sa simbahan ang Espiritu Santo. O kita kay sakop man kita sa simbahan, mo nga kung nagpabunyag ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nahimo na usab kitang templo sa Dios, templo sa Espiritu Santo. Human ikaw gibunyagan kaya diha sa bunyag. Mo na human kita mabunyagan, makumpirmahan
So, naa nato ang gasa. Sa bunyag, dili pahimpit. Pag sa nakumpirmahan na kita, diha na mahimpit ang gasa sa Espiritu kung makumpirmahan na kita. Kung kinahanglan na kita, magpakumpirma gayon kay aron musulod ang 7 ka gasa sa Espiritu Santo. Kung sa mali unang gasa, maong kini kahibalo. So, kung wala pa ka mabunya, kung wala pa ka makumpirmahin, so wala pa nimo ang gasa sa Espiritu Santo. Dili pahimpit. Kay ang kumpirma, mao'y magahimpit nga isip usa ka Kristohanon. So diha sa kahibalo, ang gasa sa kahibalo mao ang makahimo nato diha sa paglantaw sa tanang utang ubo sa langdang sa pagtuo sama sa paglantaw sa Dios. Kanila dili pinasikat sa tawanong sundanan lamang. Matod pa sa Isaiah 55 versikulo 8-9, usama diha mabasa. 55 8-9. Palaban na tagwan. Kahit ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Kung ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kung sa may ipasabot nini nga ang Espiritu kayo usa ka misteryo, dili kayo matugkad o nanghanan kayo kahibalo. Usa may kahibalo mo kini espirituhanon kahibalo nga maglandag kanato isip usa ka magtutuo. So, dili mao nga dili lang nato saligan ang atong kahibalo kinahanglan kita moampo kayo kita sa balaang espiritu nga hatagan kayo kita o kahibalo. Kay siya mao'y maghatag kanato kay lahi lagi ang lanaw nato kung sa Espiritu Santo. Muna nga, misteryo ang Espiritu Santo. Dili matugkad lang taas o laraw. So, lawom kayo. So, buti pasabot nga nangihalan kayo kita o Diyos no Espiritu Santo nga maghatag kanato o kahibalo. Dili kita magsalig sa atong kaugalingong kahibalo. So na nga ang kaalam gihatag sa Espiritu Santo, ang kahibalo gihatag sa Espiritu Santo aron maghatag kanato lig-on nga linaw pinagi sa mga Diyos nung mga kaalam. Ang kalag nagupot sa kahibalo mulang taos o nang utang diya sa kinaiyan o naglarawan kini ang kahimpitan sa Dios muagda kaniya diha sa walay punong sa pagdayeg nga mao'y tinubdan sa tang matahom nga maayo. So, muna ang kalag no nagupot og gasa sa kahibalo nga mulang taos sa butang sa kinaiyahan. So, sa kinaiyahan mo ang Espiritu Santo nagahimpit sa Dios kung magdalwalay tinubdan sa tanang matahong nga maayo. So, munin kaalam. Una kay balo mo makapahimo nato masayod sa matuod nga bilis sa panghitabo sa atong kinabuhi. So, kung natay kahibalo, naghatag ka nato kini o bili sa atong kinabuhi. Labi na gayud katong nag-okasyon sa pag-adto sa kasakit alam kanato. So ikaduhang gasa sa Espiritu Santo mao kini pagsabot. Unsa man ning pagsabot? Ang pagsabot mo ang gasa sa makahimo nato sa pag-angkon mas alawom nga pagsabot ug kahulugan o
misteryo sa pagtuo. So, naghihalan kini o lahom nga pagsabot o understanding nga ibuhat sa mga misteryo nga gibuhat sa ato Ginoo. Usaon na nato ni mahibaw nga mao ni ang pagsabot nga misteryo mo na nga kung aduna kay pagtuo, so unahan mo ang pagsabot. Usa man ang pagtuo, pagtuo nga ikaw iluwas sa Dios, ikaw pagtuo sa atong simbahan, pagtuo sa atong Dios. So mo na yung mga pagtuo. Matod pa sa Mateo kapitulo 13:11 sa gingon na kapitulo 13 versikulo 11. Si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios ipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. So, kung sa may pasabot nini, isa may ingon nini si Jesus, isa may iyang ignan, ang iyang mga inunan, ang unang simbahan, nga ipadayag diha sa iyang unang mga simbahan. Isa man ni ang 12 ka mga apostoles, nga wala nagisgot nga ipadayag sa iyang 12 ka mga apostoles, apan wala ipadayag sa uban o kanila. So, mo na ikapasabot nga ihatagan ni Jesus o pagsabot ang iyang unang mga katawhan. Muna nga gasa sa Espiritu Santo. Matod pa sa San Lucas kapitulo 10:21, sa gingon? Lucas kapitulo 10:21. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug niingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay ipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong ginilong sa mga kinaadmanon o sa mga may kahibalo. So, kung sa may buot ipasabot nini, Oo, Amahan, natuman kini kay maong may imong kaubuhan. kung sa may buot ipasabot nini, ay buot ipasabot nini, nga mao, nga niyatong mga tao nga niyatong mga iyang mga apostoles dili kani niya mga taas o kaybalo gagmay ng mga grado apan dito gipadayag ang gasa sa Espiritu Santo ang pagsabot nga wala ipadayag niya to mga tao nga mga bride. So what pasabot nga dili tanang mga bride ni kalibutan naging padayag ang gasa sa pagsabot sa Espiritu Santo nagikan sa Dios. Bisan sa mga walay grado ipadayag niadtong dili mga taas o kahibalo. Apan gihatagan sa gasa sa pagsabot. Ngano man kay ang Dios lagi misteryo man muhatag kayo siya o gasa sa pagsabot niadtong mga dili makidotmanon tungod sa Espiritu Santo. So, niadtong mga bride makidotmanon what ingon niya nga sa mga may kaybalo, ingon niya sa amahan ko sa langit sa yuta, nagpasalamat ko kanimo tungod kay ipadayag man nimo ngadto sa walay kaybalo ang imong gililong sa mga makinadmanon. So, gililong ang mga makinadmanon. Bisan ipadayag
ang pagsabot diha sa walay kahibalo. Muna nga ang mga bride, dili gyud mo tuo og Dios. Mga scientist, di gyud mo tuo og Dios. Pero kisa may mo tuo, niadto mataw nga walay kahibalo. Muna nga mataw nga mga inosente, sila mooy yatagan o labi na ang sakot sa simbahan niya itong walay kaalam o sa kalibutanong kaalam. Ang kaalam na gihatag na kanila mao kung kasa sa pagsabot gikan sa Espiritu Santo. Naingon sa 1 Corinto 2:14, apat ang tawo wala magbaton og Espiritu Santo, dili makadawat sa kasagikan sa Espiritu Santo. Kung sa may sunod, ang tawo wala magbaton og Espiritu Santo, dili makadawat og kasagikan sa Espiritu Santo. So ang dili makasabot niini gitawag kini nga binuang kini alam kaniya. So daghang mga scientists di mo tuog Dios, di mo tuog na ang gintanan gihimo sa Dios, gintanan nga nasa kalibutan nga mixes, kay bright na nalagin sila, wala nila ang gasa sa pagsabot. Kaya ang ilang bili, masukod man sa lamang sa espiritanong sugdanan, ya sa kalibutanong sugdanan. So unsa man ang mga bright na ilang kibalo nakita na diha sa experiment mga scientist, experiment na mora na ang ilang kiro makuha diha na sa kalibutanon. So ikatulong, gasa sa Espiritu Santo kini kaalam, wisdom. Usa man ning kaalam, mao ang disposisyon sa salabutan nga kanunay mapahimo sila pagkalipay diha sa Dios lamang sa usaray, makahatag kaniya dugang himaya. So, ang kaalam mao kana ang salabukan nga kanunay makapahimo nini paglipay. Isa man yung lipayon diha sa Dios lamang. So, ang Dios ra kung nakay kaalam, ang imo kaalam hatag ngadto sa Dios. Ang Dios kung nakay kaalam, imong wisdom, ang tanan nga kaalam makapalipay sa Dios o naghatag kini himaya. So mo ni kaalam nga, ang kaalam ni ay mao na nga ang tumungtuyo ang Dios malipay o ang imong kala himaya. Sa may maya mahimo santos kung naa ka aning kaalam. Ang kasulatan kanunay nagisgot sa gasa sa kaalam nga mao ang tinguhaon labaw sa tanan. So, unsa may tinguhaon sa labaw sa tanan? Ang kaalam gikan sa Dios. So, asa ba to? Kaalam 4:44. Asa ba to? Kaalam 4 4:44. So, kini kaalam ay ang tumungtuyo ni si Kristo ang atong Ginoo. Ha? Kaalam Ginoo. Oh. 4:44. So, ang tumong tuyo kagatagan kag kaalam nga mao nga makapahimaya sa imong kalam, mao nga ang makapalipay diha sa Dios, malipay ang Dios kung nakay kaalam. Daan? Alam siya sa Bisaya? Oo. Kaalam sa lumon, hindi na? Alam. Na?
44. Nana? Ha? Buwa. Nari, dalam lumon. Ha? Kowe ngalam. Mo biar berapa atau mau kalau gimana bukan mau gimana. Proverbs ng Pilipino. Tapos nung kowe ngalam. Oh, wisdom. Ito, wisdom. Four. 44. Ano to, four? 44. 4:44. Wisdom 4:44. Ha? Chapter 4, verse 44. Chapter 4, verse 44. 44:4. Di, 4:44. Ah, 4:44. Wala? Babasahin Ah, mo. 44:4. 44:4 di ay. Isa man. Isa. Pupunta yung kaalam ni Wala, hindi. 44. Ah, 4, may 44. 4:44. Wala yung 4:44. Kapitulo 4, versikulo 44 na. Bro. 44. Ay, 44 kapitulo. Ay, 44. Verse 4. Ah, 44 na. 44 na. Ha? Basahin mo man. Wala po yung chapter 44 ba? Verse 4. Pero wala yung chapter 44, wala. So, kining kaalam, basahan na ni kaalam, kapitulo 6, versikulo 12. Nato sa 21. Chapter 6, verse 12 to 21. 21. Kapitulo 6, versikulo 12 to 21. Ang kaalamasanan nga nagtita okay kayo wow. Sila nga nahigugma o langita kaniya sayon nga magakaplagan niya. Dali siya magpaila sa iya kamalingon kang bisan-bisan nga nagtigugma kaniya. So, bangon o sayo sa butag aron pagpangita kaniya o dili ka maglisod kay makapalagan siya na mag-input sa imong unahan. So, Ang inyong pagpangita sa alam mao'y pagkabot sa hintit
nga pagsagot. Kung kanunay kang magbuhaton sa kaalam, sa di madugay, magakaplag ka sa kalinaw sa una-una. Kay mangita siya kanila nga angay kaniya o magapragan kaniya bisan asa ka. Maluluyon siya o mo uban kanimo sa tanan mo una-una. Ang kaalam magsugod sa liham kinasingkasing kang magtinguha sa pagkatun. Ang tinguha sa pagpagpatun sa kaalam mao'y paghigugma kaniya. Ang paghigugma kaniya mao'y pag-amping sa iyang mga balawod. Ang pag-amping sa iyang mga balawod usa kasiguruhan sa pagkawalay kamatayon. Ang pagkawalay kamatayon magdala kanimo haduol sa Dios. Kining tinguha sa pagbangon sa kaalam mag-andam kanimo sa pagmando sa kagingharian. Sa kamo nga nagmando sa karaturan kung imahal ninyo ang inyong trono o sito pasilunggi ang kaalam aron magmando kanimo Panginoon sa kahanguran. Isa may pasilungan sa kaalam. Ang kaalam mao si Hesukristo. So, tinguhaon nato ang kaalam ang kay mao nato ang magiya nato sa atong kinabuhing walay katapusan. So, ang kaalam kalibutanon. So, aduna say kaalam nga kalibutanon na mahimong makapasalaag sa tawo. So, adunay kaalam sa Dios nun o kaalam na kalibutanon. Usa kining kaalam nga kalibutanon, ang kaalam sa kalibutanon mo ni giingon nga makapasalaag sa tawo kung pagsalig. Matod pa sa Isaya. So, kung sa may angay na itong pangitaon, ang kaalam na gikan sa Diyos. Matod pa sa Isaya kaalam Isaiah 12 ngadto sa 21. Apan aduna usay kaalam nga kalibutanon. Matod pa sa Isaiah 47 versikulo 10. Usa man ini. Basahan Brad. Isa ko na. Isaiah 47 verse 10. So, unahon nato ang kaalam nga gikan sa Dios o kinuhaon nato o makakatag ka nato o kinabuhi dayon. Kaingon, masaligon ka sa imong pagkadautan. Iningon sa, walay nakakita kanako. Ang imong kaalam o kalibalo, maoy nagpasalaag kanimo. O miingon ka sa imong kaugalingon. Ako ra ang Diyos o wala na ilain. So, usani ka kaalam nga kalibutanon. Ikaw ra gituhuan na ikaw ka Dios, ikaw wala na ka nagpunting nga napay labaw pa nimo. Mo nay gitawag ko kaalam nga kalibutanon. O diha sa 1 Korinto kapitulo 1:20, 1 Korinto kapitulo 1 verse 20 nga Ano ko rin to? oh 1:20. Usa-usa naman kunya'y kapuslanan sa mga maalam o sa mga makinahanglanon o sa mga patid sa lantugi ni ining kalibutanan. Ipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutanan. Unsay giingon sa Dios, walay kapuslanan ang kaalam ining kalibutanan. Mo ipasabot nga mo ni diskutan nga kalibutano kaalam nga dili angay nato maghunan o atong sundon. Kay mo ipasabot nga ang Dios wala kayo nilin mong
ang kaalama. So, naghanlang ka kita, di kaya kay iya sa Dios. Kay sama ning mga ubang nasod bitaw, makahunaw-na bitaw ta sa ubang nasod nga mga dato nga mga country dito sa European country. Tungod silang pagkadato na taas mga building, karon ang simbahan walay palibag adlaw Domingo. Kay wala man kasalig sa Dios. Kaya ang ila lang, isaligan ang ilang pagkakaruhay. Walay problema, dato na sila nagkakwarta. Muna hindi na sila musampit sa Dios. Muna ang ilang simbahan nito nga dati, na simbahan sa mga dato nga malaki. Ipilaray mo simba sa ilang mga simbahan. Muna nga ingon sa Dios nga tungod sa kaalam kining kalibutan na dili na mutawag sa Dios. So, muna nga diha sa 1 Corinto 1:20, nagisgot diha nga kalibutanong kaalam nga wala na tinguha sa Dios. Kundi ang kalibutan ng mga butang nga kahibalo bila na nakuha. So, muna nga di kita mo i-please ng pinablisik ka dire sa Pilipinas kay naa bisan napasalamat ka na bisan pubrita apan nagtinguha ta sa Dios apan nga itong mga dato mga country wala na sila pagtinguha sa Dios. Muna naa na nila ang kalibutanong kaalam. Mao nga ang pagtuon sa kasulatan naghatag kanatong kaalam ug Dios noon. Unsa mga kaigsunan? Ang pagtuon sa kasulatan, gusto ning kasulatan. Ang Biblia maghatag kanato kaalam nga Dios noon. Asa mabasa sa 2 Timoteo 3:15, basaha. Sa lain niliyon at kasulatan kanatag nato kaalam kay balo Uno pa 2 Timoteo 3:15. Nasayod ka nga sunod pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mo ay nakahatag kanimo kaalam o nagaton kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sukar pa sa pagkabata, nagbasa ka sa kasulatan. So buong kasabot nga kung basa sa balaang kasulatan, maghatag ka na itong Diyos nung kaalam. Kung nga ang galag, kubos sa liyong nini, ang gasa dili, mangita sa laing kalibay, gawas sa Diyos nung gawas sa Diyos o unsay makatag nga kaniyag himaya. So, kita, kung nagtinguha ka, itinguha na to ang Diyos, maghatag ka na to o himaya mo ka na ang kaalam. Kay ang ubang butang nga kalibutanon, ang ubang mga butang nga kalibutanon kalipay, dungog bahandi ug gahom, gawas sa jutay bili ang tanan walay kapuslanan. Unsa ning kalibutanan? Unsay walay kapuslanan? Ang kalibutanong kalipay. Dungog, unsa may dungog? Mayor, engineer, maestra, polis, dungog, pambandi, dato-kado, o gahom. Buhay undang mga congressman, balhin ako gobernador, balhin ako buwan. So, kakog sa gahom. Mugawas nga wala kini bili sa tanan sa Dios. Walay kapuslanan. Gawas sa paghikugma sa Diyos. Kung na, budyong tayo naman eh.
alagad kaniya. So, kung mo higugma ka sa Dios, kung mualagad kaniya, ano na kinidakong bili. Unsay walay kapuslanan, mga bahandi kahong kalipay. Apan gawas kung mahigugma ka sa Dios, kung mualagad kaniya, labaw pa nining tanan. Kung akala nahamtong pinagi sa pagsulay, so tinanan mo aging kita pagsulay. Kung pagapag-antos, kauga sa pangasalamutan, ikaw nga magpunta-punta sa Diyos na maong tanan. So, monay, ikaw tulong nga, gasa sa Espiritu, ang pagtinuha sa kaalam sa Diyos nga makapahimaya. Ikaw pa, kini, pagtambag. Ikaw pa, gagasa sa Espiritu Santo, kini, pagtambag. Naingon, ang pagtambag mga pagpahibalo nga unsay isulti o buhaton sa matag serpuntansya. Si Jesus gisalin. Matod pa sa San Lucas Kapitulo 12, versikulo 11 at sa 12. Sa may mapasa na, Sister Raquel. 12, 11, 12. O buhatan kaliyag tana kung mangayo siya itlog. Lucas 11:12. Lucas 12, 11. Ah, Lucas 12, 11 to 12. Kung ikihan ako nila dito sa mga sinagupa, sa kubangan, sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw ka mo kakul kung sa inyong pangmangatarungan kung unsay inyong isulti. Kahit tuduan ka mo sa Espiritu Santo niyang itong panahon na unsay angay inyong isulti. So, insay mo tudlo ang balaang Espiritu Santo nga mao ang mutambag o counseling. So, gasa kini sa Espiritu Santo nga muhatag kaninyo o unsay isulti ngadto sa iyang mga gobernador, mga pangulo diha sa inyong nasod o sa inyong lugar. So kisay muhatag niadtong kisa magingnan nini ang mga apostoles nga sumusunod ni Kristo nga kinsay mo tudlo mao ang Espiritu Santo maghatag o counseling sa tanan. So, ang pagtambag may hungdanon na pinagayon niyatong nagdumala sa ibabaw sa uban. So, kusa ang pagtambag may hungdanon niyatong nagdumala labaw sa tanan. So, kung sa may buot pasabot ini, ang kining magtambag na ani may hungdanon ni sa mga kapitan, sa mga mayor, sa mga huwes, maghuhukom, kay mauman ay muhatag o pusto nga counseling. So, pagtambag nga dili mo dako ang problema mahatag og pusto nga paagi nga mahusay ang problema. So, kisay nangyanda ni Berto sa pagtambag o gasa sa Espiritu Santo nga pagtambag niadtong mga tao nga naa sa pulungan o labaw. Muna nga diha sa atong barangay sa dili pa musaka ang kaso moagi pa sa barangay barangay ng kapitan nga maghusay. Kinsa man mutambangan ang kapitan. Asa man ni ato may musayon. So, giginahanglan ni sa mga tawo nga dunay gihuptan nga pundok nga mo sila girespetuhan sa
komunidad nga maghatag mo'y muhatag o counseling. So, nihala nga mag-ampo sa dili pa ka mo muhusay na ng mga kaso, mag-ampo ka sa Balaang Espiritu Santo na ang parayoon nimo ang counseling nga gikan sa Balaang Espiritu Santo. Una, pag-ambag. So, mahindanon labi na ni Agtong nagtumala. So, sama sa mayor, huwes, sa presidente sa Pilipinas, pangulo sa atong parokya, ang katikura. So, mag-ampo gina sila una sila muhatag o gustong pamaagi sa iyang pagmumala sa iyang parokya. Murang mangayo o gasa sa Espiritu Santo ang pagmamahal. Ikalima nga gasa sa Espiritu Santo, kini kalig-on, fortitude. Unsa man kini kalig-on, mao kini supernatural na disposisyon sa tanan. Pagkahimo ini ang pagkuha sa labing lisod nga buhaton, nga pagsagubang sa mga bugat nga pagsulay tungod sa gugma sa Dios o himaya sa iyang ngalan. Unsa ang fortitude? Mga bugat nga mga pagsulay tungod sa gugma sa Dios. So kung naa kanimo ang kalig-on, muagi nimo ang mga problema pagsulay labi na meaning kung ikaw usa ka magsasangyaw, usa ka Dios no nga kuan, muagi jud ka o dakong pagsulay aron malig-on ka. Sulayan ka asa kutob ang gugma sa Dios. Muna nga kinahanglan ang kalig-on. Pangayoon na nimo ang gasa sa Espiritu Santo, ang kalig-on aron angayan atong aron mahimaya ang iyang ngalan. So ihatagan kag labing isod nga buhaton pagsagubang sa labing mapug-at nga mga pagsulay. Tungod usa ning bugat nga pagsulay tungod sa gugma sa Dios. So, kanang pagsulay nimo nga gusto ka magserbisyo sa Ginoo, apan sulayan jud ka. Nga sulayan jud ka nga di ka mohimo mo alagad sa Ginoo nang pakitaan ka mga problema, ikaw may pabantayan bata, di ka magpa-Bible study to, ikaw may di ka palakon sa imong bana. So yan ka, asa ka kalig-on nga mo tumang Diyos ba? Iyong pamilya ba? Kunay kalig-on asa tumanon. So, unahon bibihuan Diyos, kaya Diyos maghatag ka na itong grasya. So, unay, pagsugubang sa mga malisod nga pagsulay, ngunit ang kalig-on. Sabi, kalig-on para sa Diyos. Dili kalig-on para sa kalibutan o utang. Kung lig-on ka, nga musagubang aron lang maangkon ang himaya sa Dios, mo na ang gasa sa Espiritu Santo nga giingon sa English pa fortitude, ang paglig-on. Matod pa sa Roma City 18:26, kung sa may mabasa niya. Roma City 26. Roma City, Kapitulo 7, versikulo 18:26. Nasayop ako mawala kayo'y maayo na anita ka nako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinuha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makanimo. Dili ako makanimo pagbuhat sa maayo, magbuhat kong buhaton. Apan gibuhat ko hinuon ang daotan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kun dili ang sala nga ania kanako.
Busa nasayran ko kining usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo. Gigahikutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahit sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna ug ini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayod, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang, apat ang akong lawas ng kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. So, kung sa'y buot pasabot, nakita ay usa ka tawo, makahimo ng sala, makahimo sa pitao, pagbuhat o matarong. So, nay panahon nga makasalata, makatuman tag makabuhat tag dakong sala, nay panahon sa makabuhat usang kitao, matarong nga makapahimo sa Dios. Usa man kini ang sala nga naa sa ato lawas nga nahugdan nato nga gikan sa atong unang gilikanan nga gingon og kumpikusin o mahiligon sa pagbuhat sa sala apan nay panahon magbuhat usab kita katarong nga makapahimaya sa Dios. So, masabot kay ginahanglan nato ang gasa sa Espiritu Santo ang kalig-on. Usaban ang kalig-on nga pilion gayon nimo ang makapamatarong o makapahimaya mo ang Dios. So, likayan nato ang sala apan mo lagi naa nato ang libreng kabubuton sa pagkuha maayo og daotan. Apan maningkamot kayo kita pinaagi sa pag-ampo sa balaang Espiritu Santo, ihatag ang ikalimang nga gasa sa Espiritu Santo ang kalig-on diha sa pagpili sa makapahimaya sa Dios ang makahimo kanato og maayo o makailamit kanato mga kaigsunan. Mao na nga nangananta ining gasa sa kalig-on. Morning, fortitude. Dili kini sayon alang kanato tungod kay nasamdan na kita ka kinaiya. Usa may nasamdan nga kinaiya. So dili na sayon nato kay mitapot na sa atong lawas ang sala. Isaman gikan sa atong unang gilikanan. Mo nga musipyat yud ta bisag saon nato o paningkamot o sa utang nga maayo. Mao nga pag-ampo kita sa balaang Espiritu Santo hatagan tag kalig-on nga kanunay nga dili kita madala sa tentasyon sa sala. So mao na nga gasa sa Espiritu Santo apan ang Dios sa iyang walay kinutuban nga kaluoy mitanaw sa atong kahuyang o unsay naa nato kahuyang o misaad usa may isaad sa Buhat kapitulo 1:8. Buhat kapitulo 1:8. Buhat sa Apostoles kapitulo 1 bersikulo 8. Mingon, ako rin basa, nakamangyari. Kung mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat gamong gahom. Usapin gahom, gahom sa kalig-on. Si San Pablo miingon, may kalig-on ako sa pagmanubang sa tanan akong gahom nagyatag ni Kristo. Ang mga apostoles napakita og kaisog sa atubangan sa pagulong pari. Kamu sa amat to ni atubang na mga apostoles sa mga pangulong pari. Kano sa to? Ni atong
gipadala ni Ginoong Kristo diha sa simbahan ang balaang Espiritu Santo. O miatubang na sila sa mga pangulong pari sa mga Hudyo. Ngayon sa Buhat, Kapitulo 5, 29, kung saan may nabasa niya. Buhat 5, 29. Buhat, Kapitulo 5, versikulo 29, kama, versikulo 41. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles itubag pinanglan sundo nato ang Dios ug dili ang mga tao. So, Pati no? kung sa'y sundot, ang Diyos dili ang tao. Na kung saan man nung panahon na, tao na may sundot, dili man Diyos. Daghan naman karon nga tao ng balaod ang sundon, dili na do sama na karon nga na-aproba na ang kuan katong divorce. Approve na. Approve na ang divorce. Okay na? Approve na sa Kongreso. Approve personal wala. approve ang divorce, approve na ang same-sex. Approve na. Pero pa ang same-sex katulad divorce. Approve ang divorce. Muna balaod sa tao, natuman ang balaod sa tao, dili ang Diyos. Sa Ginoo, tapos ni sa 41, basahin ka. Unya nanggula ang mga apostoles. Malipayon nga ang Diyos nag-isip kanilang tapos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. So, ipasabot niya nga ang mga apostoles nanggula ug ni malipayon ang Diyos mag-isip kanilang tapos sa pag-antos sa kaulawan. Bisan na ang mga apostoles ni adunay kaisog ni atupang sa mga pangulong pari aron lang ang Dios ang masunod apan isa giingnan ang Dios ay matukno tao gyud po nasunod. So may isugod o milig-on kayo bisan sila ipakaulawan ining kalibutana. Nga ang espiritu sa kaligon nakahimog martyr sa ato pagtuo. So ining espiritu sa kaligon mo ni giingon nga nahilaghang nahimong santos gipamatay ilungguan tungod kay wala sila mo surrender ka sa pagtuo ya ni Kristo sa Dios na atong manluluwas. Muna ang kaligon. Ikaw nung mao kining pagkamangki Dios nun. Unsa man ning ikaw nung gasa sa Espiritu Santo ang pagkamangki Dios nun sa English pa pipi. Mao kini ang supernatural na disposisyon sa kalag nga makahimo kini sa pagsalin sa Dios sama sa pagsalin sa usa ka bata ngadto sa iyang amahan inahan ang bata na sa dakong pag-igugma kaniya. So, musalig ta kanunay nga kita luwason sa Dios nga kita gihigugma sa Dios. So, maki Dios nun. So, buti pasabot nga tanang natong mga buhat, mga lakaw, mga una-una, tumong, ipahimuta gayon sa Dios. Isalig nato ang ato mga butang nga atong buhaton, mga atong una-una, isalig gayon na sa Dios. Muna yung maki Dios nun. Mo kini ang piliya nga ipasunod ni Jesus. Naingon niya sa Mateo Kapitulo 18:3, gawas kung musunod kamo o mahimong sama sa bata dili gayon makasulod sa ginharian sa langit. So, unsa may buot pasabot nga gawas kung kamo mahimong sama sa bata dili gayon makasulod sa ginharian sa langit. So, magpasabot nga
Mapaunsa o sama sa dili magdumot, ang bata dili magdumot sa iyang sa iyang isig ka bata. Dali ra nga mo sa magkiniya sa bata nga dali na makadawat o pasaylo sa isay kung maaway karon sunod kita mag-amigo na so muna nag-ingon niya gawas kung usab sa mahimong sama so kinahanglan kita nga sama usab kita sa bata nga dili ka kibaw magdumot o ang imong kinaiya mao ang piti maki yusnon so buti ka sabot nga andam kita nga mapautsano niya itong mga tao nga dili ta muhatag o kaligot-got sa atong kita kag-away sama niya na munang kalimtan dayon nato tungod ug ala sa atong Ginoong Dios. Diha sa daang tugon makita nato ang gugma sa Dios alang sa katawlabaw pa kay gugma sa iyang gilikanan sa iyang anak mao kini ang sukdanan sa pagigwa sa ingon nga sa iyang amahan. So nagingon diha nga apan labaw sa diha sa pagtugon diha sa misteryo ni Kristo o ang dakong gugma na ipadayag sa usa ka dako gugma diin ang Dios gawasod sa pagpili o pagigugma kanato walay piliton sa atong bahay tungod kay siya mao na higugma kanato. So si Kristo mo'y na pag-abot ni Kristo sa pagtugon si Kristo mao'y nahigugma sa iyang katawan. Unsang paagiha na higugma si Kristo sa iyang katawan pinaagi sa pagtubos sa kasalanan sa nining kalimutanan pagpasakit sa cross. Itubos niya ang sala sa katawan aron kita maluwas. Munay gugma nga makiyusnon. Matod pa sa San Juan 1:3-1, babasa mo Brad? 1:3-1. Juan 3:1. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios o mao gayud kana kita ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan mao nga wala kini makaila sa Dios. So kung kita mga anak sa Diyos, nakaila kita sa Diyos. Apan ang kalibutan, wala kaila sa Diyos. Usa, wala nga Diyos sila Diyos. So, usa paging nahimo kitang anak sa Diyos, pinagisabon niya. O nadawat na to ang balaan Espiritu Santo, naghatag ka to pagka makidiyos nun. So, mahimo kitang mga anak sa Diyos tungod kay ang si Jesu Kristo gihigugma niya ang anak sa Diyos o kini na matuod gayon. Mao nga diha sa pinaagi sa gasa sa pipi o makidiyosong impit nga gugma mubukhat kanato ang atong kalag. So mubukhat mo ang atong kalag kung mahigugma kita. Impit ang atong gugma sa pakidiyos nun. Mudako ang atong kalag. Kung ubos sa kasayuran sa atong mga dili lamang magkagaw kundi nahigugma kayo pag-ayo walay butang nga makapabalaga nato. So kung nahigugma ka makidiyosnon ka, wala joy butang nga makapabalaga nato kung naa kanunay ang sentro sa Dios kanato. Si isentro nato ang Dios dili kita mabalaka unsay madaganak mga dagatan kanato. Muna ikaunong nagasa ng Espiritu Santo
makiyos nun. Kung sa kining ikapito, kay niagi, pito man mo ng sins against Holy Spirit, niagi mo to, karon mo ni, pito usab ang gasa sa Espiritu Santo. Mo kining, tingon o kahadlok. Usa man yung kahadlok, fear. Usa may buti kasabot, usa may meaning ini, kahadlok. Ang kahadlok, malagmit ang ununa kini gasa ubos kaysa uban. So, ubos no mo ni ikapito ang kahadlok. Dili pa si sanang ingon, ang ugma higpit mawagtang ang tanang kahadlok. So, kung nakay ugma nga higpit, usa may ugma nga higpit, ugma nga mag-i-Diyos no o higpit para sa Dios, mawagtan ang tanang kahadlok. 1:14. Ang kahadlok iskutan diinhi mga gitawag og cerebral fear. Kon kahadlok batid sa usa ka lipon ngadto siya nagalog. So, kinahanglan kita mahadlok sa Dios sa pagbuhat og mga dautan. Dili kini mao ang gasa sa kadlok nga dili kini ang gasa sa kadlok nga kadlok nga bation na usa ka lipon ngadto siya nagalog. Dili kini mao ang gasa sa kadlok gikan sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo gihatag sa Dios kanino dili maghimo kanino ulipon. So, kaya ang Espiritu Santo no gihatag na sa Dios kanino dili maghimo kanino ulipon aron mahadlok kamo. Hinunoa ang Espiritu Santo maghimo kanino mga anak sa Dios. So, sa kahadlok? Kahadlok sa pagbuhat o dawan o kahadlok nga dili mo kasabaan sa Dios. Kaya ikaw man ilang anak sa Dios, so, mutuman ka sa sugo sa Dios. Isip usa ka anak. Mo nang kinahanglan kita kung manganak ka ta sa Dios, naa na to ang kahadlok nga dili kita himuon sa Dios o silutan o mga dautan, mga silot nga kung magbuhat ang dautan. So mahadlok ta, mubuhat o masala kay nahibo nga ang Dios gayon musilot, mulaptos gyud na ang Dios kung maghimutag mga sala o dautan. Mausa nga kinahanglan kita mahadlok sa Dios, mahadlok ta sa pagbuhat o sala o mga daotang buhat aron dili kita latuson. Usang paagi sa latos daghang mga problema paglutos sa atong kinabuhi. O adlokon ta sa Ginoo. O tagantag mga ilubyo, mga problema nga dagko mo nang mahadlok ta gyud kita nga mubuhat og sala kay aron lagi dili kita silutan sa iya at di kita silutan sa amahan. Kay kita anak man kung aduna say amahan anda mulatos nato kung magbinuang tanin kanutana. Ang gasa sa kahadlok gihatag sa Espiritu Santo gitawag kinig filial fear nga mawang supernatural disposisyon nga makasinati sa dakong pagtahod sa Dios kung gikinahanglan. So kining kahadlok di ay o kapitong gasa sa Espiritu Santo mao ang meaning ang dakong pagtahod sa Dios. Dios nung gikinahanglan kakahanglandon mutahod kita sa kung mutahod ka sa Dios dili ka mahimong sala kay nahadlok ka. Walay sukod nga pasalamat sa iyang kayo. Ilubanan sa buhi ug kahadlok batok na nang makalapas sa iyang kaayo sama sa gipatilion sa anak ngadto siyang may umahong amahan. So, kung ikaw amahan, disiplinahon nimo ang imo anak. Usa kung anak mahadlok sa amahan, mao nga mag-ampi yun nga dili makasala. Unay kahadlok nga ampingan nga dili ka makasahimong sayop sa imong amahan. Sama nga kita usab, isip kita mga anak sa Dios, mahadlok ta maghimong sayop aron dili kita latuson ang problema namon gihatag sa Dios kung kita magpatuyang. So mo na nga ikapitong gasa nga kinahanglan ta mahadlok sa Dios
kay walay sukod nga pasalamat sa iyang kaayo. Idubanan sa buhi sa kadlong batok sa tanang makalapas sa iyang kaayo sama sa giba kunan sa anak nato siyang mahigugmaong amahan. So mao na nga kining kahadlok sa Ginoo sumala sa kasulatan, inay nga mao lamang ang sinugdan sama sa kadlok sa Dios ng hukom. Silot. So kung ika mahadlok, makadawat ka o hukom sa silot. So kinahanglan ta mahadlok ka pagbuhat og dautan kay naay silot sa pagkatinuod mao kahimpitan sa pagpurong-purong. Matod pa sa Sirach Kapitulo 1:16. Pasano? Sirach Kapitulo 1:16. Kama 23, Kapitulo 23, versikulo 27. Sirach na. Sirach 1:16. Ang pagkahadlok sa Ginoo maoy kaalam diha sa kinahimpitan. Mutanggaw siya kanato sa himpit pinaagi sa iyang mga gasa. So, ang kahadlok ng hatag nato kaalam. Sa Kapitulo 23:27. Sirach 23 verse 27. Ang tanan makaanggo nga wala nay lain nga mas maayo kaysa pagkahadlok sa Ginoo ug wala nay mas tamis pa kaysa pagtuman sa iyang mga kasuguan. So, walay tamis kung walay pagpatuman sa kasuguan. So, buot pasabot, ang kahadlok gikinahanglan yun nato kay aron kini makapahimaya nato mo na ikapitong gasa sa Espiritu Santo, maghatag ka nato o himaya nato sa himayaong langit. So, usmato sa Brad Moses 27 wa kong catch up. Sa to 27 Ang tanan makaamgo nga wala nay lain nga mas maayo kaysa pagkahadlok sa Ginoo. So, mga says, walay maayo gawas sa kahadlok sa Ginoo. Wala nay mas tamis pa. Wala pa'y tamis kung wala sa iyang mga kasubuan. Kuyawan ang pulungaw eh. So, kinahanglan yung mauna ang kahadlok nga ato itong walay labaw pang maayo, mao ang kahadlok. So, kahadlok na dili kita silutan. So, mauna nga, mauna ito kagasa sa Espiritu Santo, maghatag ka nato o Diyos ng bertod nga makapalibon nato. Kining pitong kagasa sa Espiritu Santo, madawat lang kini diha sa sakramento sa kumpirma. O nanananini na ana nato ang Espiritu Santo gipuyo na sa atong lawas. Muna kinanan yun ta samtang nag-edad na tao 15 12 sa 15 na to sa taas kinanan na kita magpakumpirma aron makadawat ta sa gasa sa Espiritu Santo nga maghatag kanato kalig-on isip usa ka mga Kristohanon o maghatag giya kanato nga kita puy-an sa grasya nga maki-Diosnon. So mo ni pito kahibalo, pagsabot, kaalam o pagtambag, kalig-on, pagka-Diosnon o kahadlok. So mo ni kontra sa 7 against of the Holy Spirit. Mone sacrilege, atheist, difference. So muna nga kung nata ini dili ta makasala. Kung nata mga pangayoon na to nga ang gasa sa Espiritu Santo nga
Naapirmi ang grasya kung nagaan ani gamay-gamayan makasa no pero di yun mga mapirmi mawa magamay-gamayan ang yun ang atong pabuhat nga sala. Kung naa nato ang ito ka gasa sa Espiritu Santo. So, kisa pa pa makumpirmay ani. Kanya na kumpirmahan. So, dami may bata mga makumpirmahan. Dami ito ba? Kinsidan mga na kay diha-diha ang gasa sa Espiritu mupuyo. Ini dito ka gasa sa Espiritu Santo. So, nagkasalamat sa iyong pagpaminaw, umayong gabi inyong tanan. Salamat.